Mayong adlaw mga kadiskarte. Welcome sa akong YouTube channel Diskarting Bukid. Og karon nagluto mi og binignit. Unya mo ni akong pag-umangkon nga siya gid ang nag-import aning tanan. Siya ang nagkagud og lubi, siya ang nagbunot, siya ang nagpanit saging, siya ang nag-slice, siya ang nagpanit sa ube, siya ang nag-slice gapon, siya ang nag-prepare tanan. Unya gabinignit lagi mi karon kay Holy Week lagi pod. Nagbinignit bigit po mga silingan unta mga kadiskarte, pero nagbinignit lagi po mig amo kay arong napon mi kaugali yung binignit kay manghatag bigit ang silingan, pero mas nindot magitong ato ang kaugali yung binignit kay makapangukabra man tag ato sa atong kaldero. Nya mo din ang ako ang pag-umangkon nga si Dudong Junel. Paghay sa video dong. Okay. O karon mga kadiskarte, himbukal na gid ang ato ang sago. Di na madugay, mahumok na. Unya ako pong gitak ang daan ang atong ube kay aron mahumok na siya. Pagkabukal na niya, ato ilunod to atong pilit nga kislan kay aron madungan siya kaluto. Okay? Mone, kaya ito takloban. Okay. Kana duha ka kaldera mo gitak ang karon. Mao na amo ang kahimtang diri sa bukid. Wala magitawon wa man taon may gaso lagi ka mga kadiskarte kay unsa naman po imo ipalit lagi tubel, unsa man po imo ibayad og tubel. Mga hoy na lang gid mi kay libre ra di gitawon mi makagasto ani. Siga-siga lang kita, bahala ni atong ilog mapuno nig anuos. Sunga ka ano, mag-test tawa. Dinani. Tayhop lang tayo mga kadiskarte. Makauna ang tigil po. Buat. Oh, sorry. Dami na. Ay! Nagilaw ka na lang kayo. Nalak-alak. Kudan ka pwede. Mga kadiskarte, atong giunaglunod ang ube, tapos ang landang separate nato ang landang ug ang sago gisiparate nato siya og lata kay aron malata siya. Then paghuman ang katong mga gahi ube uban pa na mga unsa pa nga mga gahion imo idungan na siya lata sa pilit. Karon ato na gilunod ang saging ug ang landang giipon na lunod ug ang sago giipon na. So mao ni siya karon ang resulta. Ato na siya gibutangan og sentral dahil karon butangan na nato siya og tuno. Mga diskarte. Dayon ato lang gina siya isagol pag-ayo. Di po kaya nato daghanon og tuno mga kadiskarte kay sumod ba pinong kaayaw. Managamayon ra po nato nga tama-tama lang. Okay. Ano atong binignit karon? Ano atong binignit sa Holy Week? Na wa gid tayo lain kan sagol gid mga kadiskarte, saging ra gid og ubi og pilit. Andang tago mora gyud. Labutang dito tutuk ano? Okay ning lakatan ni sagol. O karon mga kadiskarte, naluto na gid ang atong binignit. Mga na atong binignit naluto na. Og mga on ta karon. Para si Dong Junel, kauna siya ang naghuka na siya binignit. Kay mga nata. Inimiyagyat, dalagsaon na lang binita ba? Talagsaon ra gini kay naisagol nga. Sige itong isagol andong. Among gisagol ani mga kadiskarte, perti ra gid kayong simpula. Pilit gamay, ubi gamay,
saging, sago, landang, wala na gid mi nagdaghan pa og mga ingredients tungod kay wa na mi ikapalit ay wala ba perti pobre ya ginamo kay nami sa bukid lagi. Basta lang gid kay makabinignit lang gid mi. Nagkuha na mi. Okay, mga audit mga kadiskarte. Okay, daghan salamat sa pagbiyaw mga kadiskarte.